Probinsya sa Misamis Occidental gipailawom na sa state of calamity tungod sa grabing danyos nga naangko niini epekto sa pagbaha sa probinsya. Ihap sa mga namatay, miabot na ngadto sa 7. Ani ang report. Ani uyog. Dakong bulog sa tubig baha nga daw nilukop na sa suba ilawom sa Talik Bridge. Kini ang sitwasyon kaganinang buntag sa Oroqueta City, Misamis Occidental. Kini human mibundak ang kusog nga ulan. Gani wala madugay, milapaw ang tubig baha ngadto sa kadalanan, hinungdan na balda ang dagan sa trapiko sa lugar. Mga kahoy, basura ug uban pa nalakip sa pagkaanod sa baha. Ngayon nagtabang, kahit nagtabang presyo. Igo na lang sa pagsinggit og tabang ang uploader nga si Mikay Ong, samtang nagtindog sa ilang atop diyang misulod na ang dakong bulog sa tubig baha sa mga kabalayan sa Barangay Talik, Oroqueta City. Sumala pa, nakurat ang mga residente tungod sa kalit nga pagtaas sa tubig nga may diretso ngadto sa mga kabalayan. Mga pulisab mitabang na sa pagrescue ug pagsuta sa ubang mga kabalayan. Sa Tudela, Misamis Occidental, stranded ang mga motorista sa National Highway tungod gyapon sa pagdaot sa panahon. Daghang motorista ang stranded karon diri sa Tudela, Misamis Occidental sayo sa kabuntagon, human nga milapaw ang tubig baha dinhi sa National Highway. Ang baha naggikan dinhi sa humayan kung asa lubog na sab sa tubig baha. Gani mga kapuso diri sa kong likuran, kining usa ka panimalay wa na gayud mapuy sa iyahang tag-iya, sanglit ang katunga sa balay nalubog na sa tubig baha. Ubay-ubay ka mga pampasaherong bus ang natanggong hinungdan nga daghang pasahero nga pauli unta sa Dipolog City ang wala makalahos. Aporisyo kay sir oy kay labi na nga layo pa mig ulian, then labi na karon dako ang tubig, stranded mi diari. Then wala pod mi mapalitan nga pagkaon diri sa dol kay lagi dako ang tubig. Kapresyo ang kuan ba pag tabok lisod gyud. Oo, daghang pang kuan. Daghang pang lugar na kuan daanan. Ang mag-uuma nga si Arnold Bartolo nagproblema tungod na anod kuno ang iyang mga binuhing itik sa baha. Padulong unta siya maghatod og bahog sa iyang ubang binuhi sa laing farm diyang na-stranded. Karon na po ni nani. Karon na po ni. Mo ni pinaskuhan na mo sa itikan. lunop. Mo na mo pinaskuhan. Para sige lang. Pero di man po na magpabiya ang Ginoo na to. Tabangan gyapon ta. Hilabihan sab ang gibati sa mag-uuma nga si Emma Bungales sa barangay na Ilon, Tudela, human na banlas gyud ang tanang similya sa ilang pananom nga humay tungod sa baha. Ang among basakan karon, ang mga similya nangaanod. O naluoy na kaayo mi. Ang farmers tanan diri halos lata ang mga similya gibanlas na. Muna nga maluoy unta ang ato ang panggobyerno nga matabangan ming tanan. Dan among untang gusto nga naantay mga bisag mga nabang lang ginagmay ba. Kay luoy po kayo wala ya mo'y kahoy. Wala mo sila mga ipang digamuhan kay basa puros. Sa Clarin, Misamis Occidental, pinaspasay ang evacuation efforts nga gihimo sa MDRRMO uban ang nagkadayang government agency human nga mitaas pagbalik ang tubig baha sa dalan nga nagkonekta sa 4 ka barangay. Unang gipang rescue ang mga senior citizen, lakip na katong mga bedridden na. Tuloy-tuloy ang rescue operations nga ginahimo sa mga personahe sa Philippine Coast Guard uban ang ubang government agencies aron na ma-rescue ang mga residente nga na-stranded sa 4 ka barangay dito sa sulod nga dapit. Kani ang ilang lakang aron na maluwas ang mga kinabuhi nga posibleng mabutang sa peligro. Pipila ka mga pet owner sab ang nangunay na pagluwas sa ilang mga alagang hayop aron dili malumos. Pamilya manggod ang among pagtratuan among iro manggod. Mong kinahanglan ma-rescue gyud namo murag sakit man sa among buot ug pasagdanam. Matod ni Mayor Jojo Roa sa Clarin, naduha na ang patay sa lungsod human maanod sa baha. Aduna pay usa nga missing nga padayong ginapangita. Mando sa mayor ang paspas nga paghikling aron wala nay kinabuhi pa nga makalas. Medyo konti lang ang damage namin when it comes sa agriculture. Ang malaking damage namin sa livestock. Mga livestock namin malaki dahil yung mga piik nila, yung mga manok nila, mga kambing, mga baka, wala talaga, ubos talaga.
Sigon ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal, gipailawom na nila ang tibok probinsya sa state of calamity human ang dakong damyos nga naangkon niini resulta sa pagdaot sa panahon. 7 ka tawo na ang natala nga namatay, 2 sa Clarin, 2 sa Sinakaban, 2 sa Jimenez ug 1 sa Tudela human matabunan sa landslide. Gimando na nila ang paspas nga rescue operations labi na sa mga nagrabihan karong adlaw sama sa Oroqueta City. Pagkaon, dili food packs, the provincial government kita karon daghang kay tag food packs, the food supplies ririta wala tay kuan. But ang gikinahanglan karon sa dakbayan sa Oroqueta, cook food. No? Which muna ang akong gipabuhat karon nga ngayon initiative sa akong analysis. Magpadayon ang ilang assessment nga pagahimuon og kung pila ang kinatibuk-ang damyos nga naangkon sa probinsya. Hopefully ma-address na nato ni nga wala na threat sa human lives. Then we will now focus on the post-calamity activities, rehabilitation. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.